Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo doktor ni Obra o Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Rico, 28 anyos, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron ninyo hisabtan, sugdon din ako sa dihang nakabantay kong sige na nagkapoy ang akong lawas bisag ako'y gibuhat. Ingon ini ang mga panghitabo. Dili ka mo uban og hike na mo karon? Dili ko ma, kamo lang. Tinaunsa ka ba in town, oy? Ano di man ka mo uban? Kapoy mga akong lawas ma eh. Kapoy yun na, kay wa man kay exercise. Lagi. Pulan kaayo ka. Tipulaan na sa di mo kuya eh. Mao na diha. Na, bahala na ay. Kami na lang kay basig malangay mi kun pogson pa kanamo sa pag-uban. Mayroon kay wa pa ni saka ang adlaw. Sakto si mama ni mo, babe. Basig ko ang raog exercise ang imong lawas. Maong permi kang kapoy. Sige lang babe. Mag-exercise ko pero sabay ra. Milagro! Kaya exercise! Bago ba ka nagsugod, unya, gikapoy na ka? May mo ba dyan? Unsa ba ka? Ay kung nulukog tanawas kong gibuhat dire. Musko may noon. Pahuwa niya. Nga naman ko eh. Sigaw nang gikapoy nga akong lawas. Sakto man tako sa tuog pirme. Ay. Babe, wa kay buhaton ron. O man, ano man? Kuyuki ko, pi. Wa man ko'y duty ron. Gusto nato kong mangukay. Oh, ha? Sige na, please. Sige. Okay ra kayo. Ubay-ubay na gining akong napalit, babe. Lahi ra gyud uy. Basta ukay-ukay gani no ang imong 1K daghan na gyud kaayo. Hala, uy, pila naman din sa taka-oras din na, no? Lagi? Babe? Babe, okay na ka? Kaluspad ba ni mo? Mura man ko nilipong babe. Unsa? Ay, salamat sa imong paghatod ni Rico din sa bay, day ha. Uy, sapayan, tita. Nya Rico, kumusta naman imong gibati dong? Pagsulti sa tinuod kay ipadoktor na lang tika. Ayaw may. Okay ra ko. Nanglos pa lang tinghali kong nalipong kaganina tungod sa kainit sa adlaw. Unya okay na gyud ka ha ka. O lagi ma. Babe, sige na. Pauli na sa inyo. Tingali gipangita na karon. Gabi na ba ya? Oh, sige, babe. Pagpakaayo, ha? Tita, ris ako. Sige day, amping day ha. Oh, tita, salamat. Ay, salamat. Nakahigda na kitahon ko. Kapuya sa mong linakaw kaganina dyan eh. Kakusog ba sa kong heartbeat? Nagpalpitit man ko. Mura man miabot sa kong tutunlan ang pitik sa kong kasing-kasing sa kakusog. Paniguro pa check up ay, uy, kasi kung saan na. Alam mo kayo basahan na ito nga, kanang mga na-experience nyo ba? Sahay, indication na nga doon na kayo sakit sa kasing-kasing. Unsa bay? Recorded by Orat.
Dili man ta ko hilig mga pe, ug wa sa ko'y bisyo. Pero pila na gid kahigayon nga magpalpitate ko bisag naghiga ako. Unya sige lang kapoy ang akong lawas, bisan kumpleto man ta ko sa oras akong katuog. Unya wa sa ko'y gibuhat. Doon na sa higayon nga malipong ko. Usahay makahunahon ako pa-check up pero makuyawan ko nga mahibaw sa resulta kay basin og kini nga akong gipamati indication kini nga doon ako'y sakit sa kasing-kasing. O gunya, Nya, sabay. Pa-check up na ka? wa pa ba eh? Nah, ano ba pa maloy? Kuyawan ko. Yo, wala usap bitaw ka eh. Yung tani mo na pulugayon ba kay masig delikado na ba? Mas may nang mahibawan ni mo ang resulta sa sa iyong panahon. Aron kung doon na kinahanglan nga imnon mong tambal, may nam dayon. Bay, Sakit imong tiil? o ma, Oh, di man di kagikan. Anong gisakitan man kasi imong tiil? wa naman ma. Kalit naman eh. Rico, dili ka high blood. Unsa ma? Taas gyud imong dugo, sir. Mao ba ma'am? Sige lang. Resitahan na ka na maog tambal. Salamat ma'am. Salamat babe. Nagpaluto rin ba ko ni mama ni magutan? Na, nahibaw baya kang ha? Hindi ko mukaon gutan. Babe, di pwede. Sugod ka ron, mas maayo nga mga utanon na imong kanon. Unang naanang mga pagkaon ni mga taas o mga kolesterol kay musamot ka kasakang imong dugo, ana. Diyan ah. Oh, Nansa man ka? nalipong ko. Kana, maudyo na. Usag yun na, symptoms mga high blood. Babe. Mao gini akong nabalakan, kay dili man ta ako bisyoso. Pero anong high blood na mahinoon ko? Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Kung high blood ka, makaapekto ba nis kasing-kasing? Matambalan na ba ning high blood o naan na ginini mo hangtod-hangtod? Ikaduhang pangutana. Unsa maging main cause nining high blood? Ang pagkaon sa mga unhealthy nga pagkaon ba? Ikatulo nga pangutana. Unsa may maayo nga imnon para sa high blood? Doon na ba mo ikasuggest? Doon na ba sa specific nga prutas nga angay kanon sa mga tao nga dunay high blood? Unsa may health problems nga associated with high blood pressure? Ikaapat o katapusan. Unsa may side effects sa tambal sa high blood pressure? O kano sa magid ang insakto nga magpatan-aw sa doktor para sa high blood pressure? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini akong suliran, Rico. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. ni Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ayaw nagdugaya, ipadana ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Padesad, atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ato mga sukintig paminaw, hinaut-unta no nga sa matag-adlaw nga maminaw mo, makakuha mong inspirasyon ug lesson sa ato ang mga pangutana sa ato ang mga letter senders ug makakuha mo kadasig makaingon mo nga hala dili ra day ako'y naay problema. Uy, no, tanan naman di ay naay problema. So makaingon pug ka nga ikaw naapod gid day hope napay pag-asa kay naa gid ni kasulbaran tanan natong mga problema. Big shout out and a big thank you sa tanan mga mo like ug mo follow sa ako ang Facebook
account nga Elaine Tantenko Bathan, Attorney Elaine sa X or Twitter ug sa Instagram, ug kang Dr. Rene Obra nga naka white blazer Yes. sa Facebook. And of course, sa mga maminaw na to, Doc, sa RMN nga Facebook account. Yes. Ug sa YouTube. Yes. Unsa man ato ang kuan, Doc? Ang atong makutong Yes, pagtulo ng quote karong for adlaw, today. as long as greed ang kahakog is stronger than compassion, there will always be sufferings. Kini nga tong kahakog bitaw usahay. Lagi. Kanang masubraan ba? No, we can... Ako, wala lang imo, ako wala tanan. Di ba na nato makumkum tanan? Kinahanglan pa na nato usapon tunlon, usa na pud ta mo, subo, no? Sus. Ay nako, ana gyud na pero di lang gyud ta mag hakog, no? Give lang pud, no? We can only chew so much. Okay? Yeah, ang atong mga greetings karon nato ni, no? Kasi may akong i-greet ha. Ngayong pagpaminaw diha ni Manuling Timpa diha sa Magatas, no? Og di si Miss Rose na taga Mahayahay, nga naminaw na to karon mga Latorino, mga Duran, mga Amaba, mga Daklan family. Maayong pagpaminaw yung mga Arong family. Oh. Mga Pilnar family, maayong pagpaminaw. Yes. Like karong adlaw no ato ang letter sender kay Punto Medical man ta today, Doc, taga Cebu City si Rico. Yes. So, punto medical ta karong adlaw. Yes. Sumasa na bati na to sa drama. Si Rico is 28 years old, taga Yes. Cebu City. Ang iyang problema is dali siya kapuyon ato ni. Maluya siya dayon, no? Maluya siya dayon. Okay. So muna yung pangutana. Kung high blood ka, makaapekto ba ni sa kasing-kasing? Matambalan ra ba kuno ng high blood or naagyod kuno na nimo hangtod sa hangtod? 28 man siya, no? Bata pa siya. Bata pa. Matambalan ng high blood, no? Naghantang mga tambal nga pang paubos sa blood pressure, no? As we all know, ang normal blood pressure is 120/80 sa mga adults, no? Kung more than 140/90, makinanglan ni siya og tambal kaya mo duol mo og doktor na ni para matagaang. Nganong makadaot man sa kasing-kasing og high blood ka? Because maapektuhan man ang normal rate and rhythm sa pagbitik sa atong kasing-kasing kay paspas man ang dagan sa imong dugo. Akong balikon sa makausapa, ang kining blood pressure dili ni mo basihan kung ikaw anemic ba o dili ba ka anemic. Ang basihan sa anemic kanang hemoglobin count. Ang basihan sa high blood is pila man ang imong blood pressure, no? So mao na ang akong kaistorya. So makaapekto na siya sa functioning sa imong dugo, no? So or rather imong heart, no? Yes. Okay, so ikaduha niyang pangutana, Doc. Unsa man gyud main cause sa high blood? Ang pagkaon ba sa unhealthy nga pagkaon? Di ba usay genetic man na, Doc? Usay genetic, kanang atong ginikanan. Kinala na ang imong gikaon low in salt, unya high kanang tag-asog kining bitaw mga fruits or vegetables mas maayo. Unya kining low alcohol, avoid smoking. Now you have a good night's sleep. Kay kung wa kay good night sleep, high blood ka, unya as much possible, you avoid situations nga magka-stress nimo. Okay. You do exercise, kana. you lose extra weight, unya, balik ko na ko, healthy diet, mga citrus o green fruits, no? Or vegetables, no? Yes. Ang iyang sunod nga pangutana, Doc, unsa may maayo nga imnon para sa high blood? Duna ba kuno kay ika-suggest ug duna ba specific nga prutas nga angay kanon sa mga tao nga dunay high blood pressure? Unsa may health problems nga associated with high blood pressure? Yes, kining citrus maayo ni siya, no? Mga citrus nga mga prutas, no? Unya mga garlic, pwede na siya, no? Garlic. Kanya, foods that can lower the blood pressure, ang kanang itlog has no significant effect on the blood pressure na siya, attorney, no? Mga yogurt, pwede na siya, no? Fermented milk, pwede na siya. Pero avoid kanang salty diet o high-fat diet. Pero katong balikon nako, you do exercise. Kinahanglan nga mawagtang ng extra pound sa imong lawas. O niya, have a good night's sleep. Okay. Lifestyle gyud ni, Doc. Lifestyle. Kung ko nang kanang buto na hunan lifestyle gyud ni, no? Ang high blood pressure magdepende man gud na, I think, Doc, sa imuhang lifestyle nga kung di pug ka healthy living, kibaw man tag unsay mga pagkaon nga kusog maka-shoot up sa tuang blood pressure, ato ginang avoidan. You take lukewarm bath kung medyo taas ang mong blood pressure niya. Breathing exercise is very important, attorney. Yes. You relax, you drink water, mga pila ka 8 to 10 glasses a day. O niya,
you take medication nga para pang high blood. Amante daghang mga pang high blood ya no nga mga medication, no? Mga adalat, mga unsa ba daghang kay ng mga anti beta blockers nga blockers nga mga antihypertensive medications, no? Yes, ugang yang katapusan nga pangutana dok unsa may side effects sa high blood pressure nga drugs. Ug every kanus aman maayo magpatanaw og doktor para sa high blood pressure. Yeah, naaman na yung mga BP aparato sa mga health centers. Have your BP checked periodically with a midwife or nurse na assigned dia or doktor ba? Kaya you expect na maglabad ang imong ulo, mag-anxiety ka, nya na kay shortness of breath, magpalpitate ang imong dughan, ang imong pulso medyo kusog. Unya kung masamad ka gamay kusog ka mag-bleed, no? These are the mga symptoms nga taas ang imong blood pressure. Unya dili po ka magsige na lang po kag inom og antihypertensive medication without proper monitoring sa imong blood pressure kay basin pod og masubrahan ra pod, no? Yes. So ingana lang kita, no? Nga basta akong balikon, ang normal blood pressure is 120/80 sa mga adults, ha? Bata pa baya ka, so I think kinahanglan jud ka magmatngon. Exercise lang yun, cardio exercises. Kuan pa ni si 28. 28. Pata pa kayo, take care of yourself, ha? And everyone nga naminaw na to amping tangtanan. Usara to ang lawas baya. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. ni Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.